Mga igala, kumusta ug mayong buntag? Ang DXSR 104.9 MHz sa inyong FM dial sa Angkor Broadcasting Network. Mutanyag kaninyo sa tulumanon, panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Usa ka tulumanon, nga budasig kaninyo sa pagpabangon nining takna sa kabuntagon. Og karon, ania ang inyong alagad. May gala, kumusta og maayong buntag Iligan, maayong buntag Mindanao, maayong buntag Pilipinas. Adlong Martes karon sa 15 ni buwan sa Pebrero ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini na usab ang inyong kabrad sa kahanginan Nonoy B. Ang mudapit kaniyo may galas papakikuban kanako hangtod ta sa alas 5 ang taknas kabutagon sa pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon og mangumusta kaninyo ba, no? O ingon na ba, no? Niyata may galas sa ito panaguban sa tulumanon panikay-sikay sa kabutagon o sa kamadasigong tulumanon nga magdasig kanatong tanan sa paghisgot may galas mga mahinungdanong butang. Kay ang mga butang nga gibilin sa Ginoo nga ni kanato makahatag may galag kasiguruan og makasalig ta may galas yang pulong nga nagsaad sa kinabuhing walay katapusan. Una tong daygon og pasalamatan nato labaw nga makagahom nga niya na pud kita makaigsunan lain na usab nga adlaw nga ingilugway sa atong tagsa-tagsa ka makinabuhi o gitagaan tag may dagan sa panahon, gitagaan tag may panglawas. Ana gyud na pasalamatan nato may gala labaw sa tanan ang atong labaw nga makagahom niya na nga usa ka dakong panalangin o gitagaan tag may dagan sa panahon kay wala may sa pagkaron wala may naumol nga low pressure area o bagyo pagkaha nga nasa sulod o gawas sa Philippine Area of Responsibility. So mayong buntag sa atong tanan nga mga suking tigpaminaw sod sa 44 ka mga kabarangayan sa ni atong dakbayan ang atong mga kabrad o mga kasister diha sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mayong buntag ninyo kanihang tanan labi na kang Sir Rehonghong Trakarol nga karumutaga may arangkada na may buntag nimo dia sir, maayong pagpanikay-sikay nimo dinha og bisan pa ni dili lang sa dakbayan Siligan, lakip na sa atong sikbit nga mga probinsya diha sa probinsya sa Lanao del Norte, probinsya sa Lanao del Sur, probinsya sa Misamis Occidental, diha sa Misamis Oriental, bisan pa sa nagkalalayang dapit nga kutob sa maabot ning ato ang panag-uban karon basta naatay koneksyon sa internet kay mura man ay ato ang gamiton mahigala kay wala pa man tay signal sa ato ang radyo kay nagpaabot pa ta mahigala nga maaprobahan ang ato ang permit kay atong frequency nga 104.9 tuwa na sa dakbayan sa Marawi. Na mo na nga mag-usab ta og frequency. So mo nang nama kay sunan nga mulat-hulat nang ta kay itugot lagi na sa atong labaw nga makagawom kay itugot kani niya nga matukod ni nga radio station dinhi sa Iligan. Nakasibya na ta mahigala sulod sa usa ka tuig kapin pero kay ang frequency nato tuwa naman dito sa Marawi gi-award, no? Nala, sige, good morning sa atong tanan nga mga suking tigpaminaw nila ni Pastor Joel Ali diya sa Barangay Dalipuga og ni Ma'am Jane. May buntag usab ni Pastor Ricky Belmonte diya gihapos Dalipuga, nagtapok na sila diha, no? Maayong buntag og ni Pastor Ariel Labilla diya sa Himang Panginita, Misamis Oriental. May buntag usab ni Pastor Ronald Chong diya sa Barangay Buruon, no? May buntag diha og sa mga taga Buruon ang ato mga amigo diha. Good morning kaninyo diha tanan ni Pastor Bert Santiago diya sa Barangay Mara Cristina. O naapod diha si Madam Cristina Ventura nga to ang mga kaamiguhan diha og si Sir Rodel Ventura. May bunta ninyo diha sir. Og naapod sa Barangay Suarez si Pastor Alfred Obina og si Madam Jonah Jane. May bunta usab ni Pastor Sani Cargo diha sa Tablon og ni
Pastor Jacob Adiday. Ni Haris Ulandria day. Good morning iyang anak tong Jacob. Ay may buntag nimo da pastor. May buntag sa imuha ang tibok banay og sa imuha mga miyembro dias Barangay Santa Elena og may buntag usab ni Pastor Rod Arlis Harmin nga nakawali kagapon grasya sa Ginoo no dito sa Barangay Maria Cristina. So may buntag diha ni Ma'am Vivian usab sa ilahang mga kauban sa panimalay ni Pastor Carl Escudero og ni Ma'am Ging og sa ilang mga kauban sa panimalay tanan diha ni Pastor Paul Puntillas o ni Ma'am Bibi og sila mga kauban sa panimalay. Sila si Ma'am Maribel Marciliana nga sayo usab kayong ni Arangkada. Regards lang po diha kay Ma'am Joy. Wa ginay kagool gyud kay Joy God. May buntag diha og ni Ma'am Carla og sa tanan basta kay tanan way gipili ning ato ang panaguban tanang naminaw gikan sa pinakalabing bata hangtod nas pinakalabing tiguang way ngipo kay bag-a mas mantigong maminaw basta matigo lang maminaw basta naalay connection sa internet mo ora man na importante nahala sige tita maglangan may gala diri nata sa atong pagkahisgutan karon butaga ang atong pagkahisgutan karon ato ning giuluhan may gala og the danger of unbelief nindot ni makaigsunan kay doon na day kakuyaw mga kaigsunan, mga kabrad o mga kasister, doon ay kakuyaw nga atubangon o dangatan sa usa ka tawo kung siya dili matinuhoon. Di ba no? Dili na makapaabot may gala ba nga doon na pa'y muduol ka nato o munaog may gala nga mga profita unsa panadiha kay naanay gibilin sa Ginoo mahinungdanong butang. Mahinungdanong butang nga mulungtad hangtod sa kahangturan o kutob sa mutuo may gala ni ini nga pulong aduna po'y kinabuhing malungtaron. Aduna po'y kinabuhing walay katapusan kay ang iyang pulong mulungtad man hangtod sa kahangturan. So kutob may gala sa tao nga mutuon ini mulungtad pod hangtod sa kahangturan. Mo na ay saad may gala sa Ginoo. Mo na nga ang atong hisgutan karon the danger of unbelief, ang kakuyaw, ang kadelikado may galas mga dili matinuhoon sa iyang pulong. Atong kutloon may gala ang text may gala sa Hebrews chapter 4 verse number 9 ta magsugod hantod sa verse number 16. Okay. Atong basahon mga kaigsunan. Ang verse number 9 na kanayon, there remaineth therefore a rest to the people of God. Dunay pahulay. Busa adunay nagapabilin nga usa ka pahulay ngadto sa katawhan sa Dios. Verse number 10. Nakanayon may gala, for he that is entered into his rest, he also hath ceased from his own works as God did from his. Kay siya nga misulod ngadto sa iyang pahulay, siya usab mihunong na sa iya ang kaugalingon nga mga buhat. Maingon sa gibuhat sa Dios gikan sa iyaha. Verse number 11. Ingon diha may gala ang pulong sa Ginoo busa kita. Busa kita managhago sa pagsulod ngadto ni ana nga pahulay. Basin si bisan kinsa nga tao nga mahulog subay sa samang panag-ingnan sa pagkadili matinuhoon. Verse number 12. Ang pulong sa Ginoo nagkanayon kay ang pulong sa Dios buhi. Ang pulong sa Dios buhi o gamhanan og mas mahait pa kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab nga nagadulot bisan pa ngadto sa pagkabahin sa kalag og espiritu og sa mga lutahan og dugokan sa bukog og usa ka tigtugkad sa mga panghunahuna og mga katuyuan sa kasing-kasing. Gisulti gyud dinhi may gala ba nga kinsa may mususi may gala sa kasing-kasing sa tao, kinsay makatugkad sa panghunahuna sa tao. Ang pulong sa Ginoo ra. Sumala pa may gala sa balaang kasulatan nga atong gibasa. Sa verse number 13, nagkanayon diha, neither is there any creature that is not manifest in His sight, but all things
are naked and open unto the eyes of him with whom we have to do. Wala gyoy makaipsot mga kaigsunan. Kaya ang pulong sa Ginoo, mga kabrad, nag-ingon, walay bisan unsa nga minugna nga dili dayag sa iyang pananaw. Busa, dili mahimo may gala nga magtago-tago ta o doon na tayo gitaguan diha sa atong kasing-kasing, kay sa mata sa Dios wala gyud matago. Munang ingon niya diha, adunay tulubagon gayud ang tao. O mo na, walay bisan unsa nga minugna nga dili dayag sa iyang pananaw, apan ang tanang mga butang dayag og inablihan ngadto sa mga mata niya kang kinsa kita adunay tulubagon. Dili ta makaipsot may gala, doon na kita tulubagon. Verse number 14, na kanayon, nan, sa nakita nga kita adunay usa ka labang pari, nga misaka ngadto sa kalangitan. Si Jesus ang anak sa Dios, kita magkupot nga malig-on sa atong pagpadayag sa pagtuo. Verse number 15, for we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like us, we are yet without sin. Gipadayag din ni maigala nga bisan si Kristo sama kanato gitintal. Pero kita, kung tintalon ta, matintal yun ta. Pero si Kristo, gitintal siya nga sama kanato, pero wa siya matintal, no? Yun na ba? Kay kita walay labaw nga pare nga dili matandog sa pagbati sa ato mga kahuyang. Apan sa tanang bahin, gitintal, sama kanato, apan walay sala. Verse number 16, katapusan nga verse. Ingon din busa, muduol kita nga maisugon ngadto sa trono sa grasya. Aron kita, makaangkon og kaluoy og makakaplag og grasya nga makatabang sa panahon sa panginahanglan. Kini dinhi, kining giingon sa panahon sa panginahanglan, kay kinsa bay tawo may galang nga wala manginhanglan og kaluwasan. Mao ni bot masabot may galang nga gikinahanglan sa tao. O panahon sa panginhanglan, dili nang panginhanglan nga walay bugas, walay sudan, kay musugot tag sa dili may gala ang atong kinabuhi sa dihang naglakaw ta, maayo atong lawas, wa kita mangita nini ba? Wa ta mangita mahigalag unsa day butang atong gikinahanglan, kay ang pagkadili matinhuon sa pulong sa Ginoo nga ang Ginoo naghatag mahigala og saad, mabitaw na nga ang Israelites napakyas mahigala sa yuta sa saad. Ngano napakyas man sila? Wala sila kasulod mahigala sa yuta sa saad. Kay tungod sa ilaang paglakaw nga hiwi-hiwi. Dili matinudaanon mahigala sa pag-alagad nato sa Ginoo. Ginoo nga bugto nga Ginoo bitaw. Kay si Haring David bitaw. Si Haring David nakakita man gyud og pabor mahigala ang Ginoo ngadto ni Haring David. Ngano man? Wa man siya mahigala ni bulag sa pagpangalagad ngadto sa Ginoo. Kanang kinasingkasing nga pagpangalagad mahigala, dili gyud kamuliso. Dili susama sa nahitabo sa mga sumusunod ni Haring David, iyang mga kaanakan nga nahimong hari, nga nagkaangkaang o kanang niliso ba og nadani ba sa pagampo mahigala sa lahi nga Dios, kay nadalaman sa ilahang mga asawa nga naminyo mahigala og mga laing kaliwat, dayon nagampo mahigala og mga ibutang nato mahigala kanang giingon diha sa balaang kasulatan nga magampo ang giila nga Dios sa mga pagano. O giila og pagano gani kanang buot pasabot anang pagano mahigala nga ang Dios sa mga pagano dili pareho sa Dios sa Israel. Muna gitawag mahigalag tungod kay wala sila'y pagtuo diha sa Dios sa Israel nga nagpadayag mahigala nga to kanila nga ang ampuan day nato, ang atong saligan day ay ang Dios nga gitumbok mahigalas balaang kasulatan, Dios ni Abraham.
Diyos ni Jacob, Diyos ni Noah. So mo nang na mga kaigsunan. So dinhi mga kaigsunan ang basahon sa mga Hebrehanon gisulat aron sa pagdasig sa mga magtutuo. Kita may gala magtutuo man ako magtutuo. So sa atong mga kabrad nga naminaw gitawag sila mga kabrad kay magtutuo. So mo nang naa kini nga basahon gisulat aron sa pagdasig sa mga magtutuo, mga Kristohanon nga magpabilin nga matinud-anon og matinud-anon diha kang Kristo Jesus. Gisulat kini alang ngadto sa dili luwas. Alang sa mga dili luwas mga aron nga masayod dili luwas nga mga Hudiyo. Dili luwas nga mga Hudiyo nga mitalikod sa Judaismo kay ang mga Hudiyo nagkupot man og religion, am sila religion. Mao bitaw na nga tanang tawo ni kalibutan na nagi religion. Daghan sa mga Hudiyo nga ni bulag ni hawa ba sa relihiyong Judaism, pero wala sila hingpit nga misalig kang Hesus. So unsa may ato ang saligan di ay kung pananitan kita may gala na ablihan ang atong panghunahuna sa kumatuoran nga mao day ni ang kagustuhan sa Dios nga buhaton natong tawo ngano bitaw nga gihimo ta niya. Nganong gihimo ta niya sa Dios? Gihimo ta para man sa iyang kahimayaan. Wala man ta himua sa Dios nga para sa atong kaugalingong kahimayaan. Wala gyud. Manay sayop gyud nato mahigala ba nga maingon din ta nga ako maning katungod. Ako ning katungod. Yes, sa atong panghunahuna maingon ta nga ato ning katungod, ato ning buhaton kay ato ning katungod. Pero ang ngayon biya pud nato mahigala nga hunahunahon. Yes, katungod nako ni nga muhimo ani. Pero kinsa di naghimo nako? Kinsa di ay nga nagbuot nga na ako ning kalibutana kana unta? Atong iliso mahigala nga atong panghunahuna ngadto niya. Kinsa naghimo sa tanang butang sa kalibutan og lakip kita nga labaw sa tanang butang nga hinimo sa Dios. Kay kita gihimo sa Dios para sa iyang kahimayaan. Mao na atong hinumduman nga dili sa atong kahimayaan. Mabitaw na nga kita mapasagaron ta mahigala muhimo ta mahigala og mga lakang nga wala kahimot sa Dios kay masinupakon man ta. So morning ni mahigala nga gisulat kini alang ngadto sa mga dili luwas nga mga Hudiyo nga mitalikod mahigala sa Judaismo apan wala hingpit nga misalig ni Hesus. Ingon nga ilang Mesiyas. Gihagit sila sa pagtawag kang Hesus alang sa kaluwasan og pagsulod sa iyaang kapahulayan. Kapahulayan. Kini mahigala nagisgot og pahulay. Ang pahulay dinhi dili literal. Mao nang kanang kapahulayan nga maingon mahigala nga mag-obserbar gyud, magsunod gyud sa balaod nga adlaw ipapahulay. Kanang adlaw ipapahulay niya magtumbok kag adlaw nga mopahulay ka kay ang imuhang gisaligan nga kanang si Kristo ang Dios nihimo sa kalibutan, nihimo sa tanang butang ni kalibutan, gihimo niya ang tao. Pag-abot sa ikapito ka adlaw ni pahulay siya. Tinuod na, literal na siya mga kaigsunan. Pero wala na abot pasabot may gala nga kita pod mosunod ana nga kana mag-observe pod og literal nga adlaw ipapahulay. Kay wala may pahulay diha. Kay kung ingon kag simba, dili man na pahulay ang simba. Muluhod gud ka, mukanta pa. Dayon maminaw ka sa wali kana maglingkod ka at magatubang ka sa maminaw sa wali, dili man na pahulay. Kay naminaw gud ka. So kanang paglingkod may gala nga naminaw ka sa wali, hago na. Di ba no? Hago. So dili siya pahulay. Pero dili ta diha mga kaigsunan, dili ta makiglalis diha. Ang importante dinhi ang pahulay nga giingon dinhi mga kaigsunan. Di ba kanang sa lapida na ay rest in peace. Di ba? Sabi ni saya anak mga kabrad, pahulay dayon. Di ba no? Pahulay dayon. Kalinaw dayon. Kalinaw dayon. So, kapahulayang dayon. Kini may gala, kapahulayang dayon. Ingon siya diha, busa adunay nagapabilin nga usa ka pahulay ngadto sa katawhan sa Dios. Katawhan sa Dios may gihisgutan.
Wala nagisgot may galag religion ha. Katawhan sa Dios. Kung ang tao may gala, mituo sa iyang pulong, misalig siya sa Dios. Ang tao nga naka-experience pagdawat ni Kristo kay mo may gasa, gitawag may gala nga katawhan sa Dios kay pamilya man na sa Dios. So doon ay pahulay. Ingon na may gala. Kapahulayan. Kapahulayan, kinabuhing dayon. Kapahulayan kay di naman may gala makahiagom sa kasakitan. Kay ang impierno, lugar sa kasakit. Ang langit, lugar sa kalipay. Di ba? So muna na may gala nga kini nga mga bersikulo gi-record aron pagpasidaan kanato sa kapiligruhan sa pagkawalay pagtuo o sa pagkawalay pulong sa Dios. Kung dili ta may gala mo tuo sa pulong sa Dios, mo nang mamiligro may gala ang atong kalag. Kung makuyawan ta karon may gala sa pandemic, kuyawan ta may gala sa mga variant, mga kabrad, karon. Hunaw-hunaw na to nga, bisan karon ha, sa atong kahimtang, makuyawan ta may gala sa mga variant, mahadlok ta ang mataptan. Kay kung mataptan ta, basig di na to kayahon sa atong lawas, mamatay ta. Makuyawan tang mamatay. Karon. Pero mas labaw ta makuyawan, makaigsuunan, nga ang atong kalag mamiligro ngadto sa impierno. Mamiligro ngadto sa kasakitang walay katapusan. Impierno man na, kanang kasakitang walay katapusan. Impierno na siya. Ang kapiligroso may galas pagkawalay pagtuo diya sa pulong sa Ginoo, naghatag may galag piligroso sa atong kalag. Dili ba ta mabalaka ni ana? Di ba? Ang Israel mga kaigsunan giluwas gikan sa pagkaulipon gikan sa Ehipto. Nganong giluwas sila gikan sa Ehipto tungod kay dili mo sugot ang Ginoo nga ang Israel maimpluwensyahan sa mga pagtulunan sa Ehipto nga nagampo may gala og Dios, lahi nga Dios, mga Dios, dili tinuod nga Dios. Mao nang gipagawa sila sa yuta sa Ehipto. Mao na ang Israel giluwas gikan sa pagkaulipon gikan sa Ehipto apan napakya sa pagsulod sa yutang gisaad ngadto kanila tungod sa pagkawalay pagtuo. Mao ning niya. Basihanan ni nato mga kaigsunan oy. Dako kay ni may gala nga basihanan nato. Ang Israel adunay pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios sa Israel nidangat. So karon kita napoy pulong sa Dios. Kay ang pulong sa kaghihatag ngadto sa Israel mao man gihapon atong gihuptan karon. Apan wala nila kini panumbalinga. Katong wala mo tuo nangamatay dito sa kamingawan. Dili nato sundon ang ilang panag-ingnan sa pagsupak sa pulong sa Dios. Ang pagkadili masinugtanon mao ang gamot sa pagkawalay pagtuo. Ang garbo sa kagawasan mitultol sa taas nga kamot nga rebelyon. Ang pagkadili matinuon rebelde na sa Dios. Ang Dios nakakita og nahibalo sa tanan. Lakip sa ato mga hunahuna, kabuangan alang kanato ang pagsupak sa iyang pulong nga naghatag og kinabuhi. Ang pagbuhat sa ingon nagdala lamang og piho nga paghukom. Mao na magkaigsunan nga dili angayan nga dili ta manumbaling. Karon pa lang daan kinahanglan nga ato na ning akseptahon nga kamatuoran kay usa ning kakamatuoran nga magpahimangno kanato, magpahibalo kanato nga dunay kapiligroso sa dili pagtuo sa iyang pulong. Pinakauna may galang punto, rest of the sieve, kanang pahulay sa mga naluwas. Pahulay ba? Sa mga naluwas. Naipahulay. Ang Dios mga kaigsunan may pahulay sa katapusan sa paglalang. Ang Israel nakasinati og kapahulayan sa yutang gisaad ngadto kanila. Ang makasasala makadawat og espirituhanong kapahulayan pinaagi sa pagkaluwas, di ba?
Ang mga santos makatagamtam og walay katapusang kapahulayan sa langit. Kinsa may santos? Ang santos may higala mga buhi na. Gitawag may higala og Kristohanon. Kay ang tao nga naka-experience o pagdawat ni Kristo nga iyang bugtong personal manluluwas, gitawag may higalag santos. Buhi pa lang. Doon ay kapahulayan. Asa? Ngadto sa langit. Ang pagpahulay, wala nagpasabot mahigala nga dili aktibo. Nagpasabot kini sa pagkakumplito. Susama sa usa ka tawo nga muhimos pagtanom sa iyang tanaman sa rosas o unsa nga klase nga tanom sa usa ka adlaw, apan magpadayon siya sa matag adlaw sa pag-atiman ini, pagbubo, pagbisbis, ingon ana makaigsunan. So mao gihapon mahigala ang gihimo sa Dios. Tinuod kini nga sa Dios nga nahuman niya mahigala ang paglalang sa tanan nga mga butang dinis kalibutan nga iyang gibuhat lakip kita. Apan nagpadayon siya sa pag-atiman sa iyang mga binuhat. Nagpadayon, iyang gipatubo o mao gyapon kitang tao. Kay binuhat man ta niya, wa ta pasagdi sa Ginoo. Di ba? Kan padayon tang giatiman. Mao bitaw na nga makadungog ta mahigala bisag wa nato pangitao, wa nato hunaw-naa, makadungog ta og pulong sa Ginoo. Ngano man na? Tungod kay gusto sa Ginoo nga makadungog gyud ta aron mapahimangnuan ta sa dili pa kita mo taliwan ining kalibutana. Kay dili gusto ang Dios nga ang atong kalag mahiadto ngadto sa kalaglagan. Meaning sa kasakitang walay katapusan. Imperno na. May buntag ni Ate Meme Madrid. May buntag ni mo di Ate Meme. May buntag usab kang Kuya Ricardo. Kuya Ricardo kana iyang bana, Ricardo Senior. Kay ang iyang anak si Dodong man to, Dodong Ricardo man to. Nala sige. May buntag niyo di Ate Meme niya, regards lang po sa mga pamilya nga Arazo diha sa Barangay Villaverde. So padayon ta mahigala. Dinhi makita nato mahigala nga promise of rest. Ang gisaad sa Ginoo nga pahulay. Pahulay. Nasa verse number 1. Kung atong tanawon mahigala sa verse number 1, dire nga bersikulo mahigala na. Ingon diha mahigala sa verse number 1, yung sa, let us therefore fear, lest a promise being left as of entering into the rest, any of you should seem to come short of it. Busa kita, mga hadlok, basin sa saan nga gibilin kanato sa pagsulod ngadto sa iyang pahulay, si bisan kinsa kaninyo ang daw dili makaabot nini. Dili makaabot. Si bisan kinsa kaninyo ang daw dili makaabot. Ngano man? Dili makaabot sa pahulay. Kay di man maminaw mahigala sa pulong sa Ginoo. Mao na makaigsunan nga kung ato atuon ang verse number 9 naa diha makaigsunan. Giingon diha sa verse number 9 nga busa adunay nagapabilin nga usa ka pahulay ngadto sa katawhan sa Dios. Ang pahulay dili adlaw ha? Dili na to hunaw-hunaon may galang adlaw na. Kana nga pahulay may galang ngadto sa Dios. Kana bang imbis maningkamot ta, kana bang atong gihimo nga paningkamot, sakripisyo ta sa itong kaugalingom, sakripisyo, di ba? Daghang kayo nga muhimo may galang sakripisyo. Kami kaniya to, sakripisyo gyud. Magpista man gani mi, tungod kay sakripisyo man na. Kanang pahulay nga giingon may galang nga, di na ta muhimo ana, kay ang Dios na, mo'y atong isaligan. Sama ba ni Apostol Pablo? Niundang siya, ni pahulay siya. Ni pahulay siya sa papanglutos mga Kristohanon. Ngano man? Iyang gibuhian may gala ang iyang pagka-Pharisee. Ang iyang gihuptan nga religion, Judaismo, iyang gibuhian. Ngano man, wala to makahatag may galag. Paglaom sa iyang kinabuhi. Wala to paglaom. Iyang nahuna-hunaan o iyang nasabtan may gala nga, mao lang to'y nagtuklod kaniya ngadto sa kalaglagan. Meaning pagka-imperno. Morning niya,
promise of rest, pahulay. Kana bang tinuod ba nga kumutaliwan taning kalibutan na mabasa sa lapida RIP, tinuod gyud nga RIP. Dili nang gimarkahan tuod may galag RIP, pero di day ta kasiguro tinuod ba nga RIP? Di ba? May buntag ni Sir Abner Lapiceros o may buntag amen, praise God, ingon si Ate Mimi. Good morning ni mo Ate Mimi, no? Pagbalik. So mo nang naa. Sunod, provision of rest. Provision. Sa verse number 10, atong mabasa diha may gala. Ingon diha sa verse number 10. Kay siya, for he that is entered into his rest. Unsa man na? Kay siya nga misulod ngadto sa iyang pahulay, abot pasabot may gala, abot pasabot mga brad, mga sis, ikaw ug ako, misulod ngadto sa pahulay, sa iyang pahulay, sa Dios na nga pahulay. Siya usab mihunong na sa iya ang kaugalingon nga mga buhat, maingon sa gibuhat sa Dios gikan sa iyaha. Mihunong. Unsa may ibot pasabot nga mihunong? Muhunong ta may galas papangalagad? Kon atong masabtan may gala ang ihang pulong, ang bot pasabot sa Ginoo, kay simple ra magyud kayo. Kon sa ato magipanghimo nga muhimo ta og mga sakripisyo o mga buhat nga sa atong pagtuo mao ni ang maghatag kanato kaluwasan, muundang ta ni ana. Ngano man, dili ta makahimo may galas pagluwas sa atong kaugalingon nga kalag. Mudangop gid ta ngadto kang Kristo. Musulod ta ngadto kang Kristo kay siya may gala ang pahulay, siya may gala ang provision. Siya may gala ang pahulay. Mao bitaw na nga kanang moingon nga adlong ipapahulay, di kita makiglalis ana kay ang adlong ipapahulay literal dili na maoy kang Kristo. Kay si Kristo mismo may gala nag-agni siya, ingon siya, ako ang igpapahulay. Kung gusto kang mapahulay, ato ka kang Kristo. Mo nang naamag kaigsunan, dili na literal, espirituhano na. Spiritual mo ni. Kay siya nga misulod ngadto sa iyang pahulay, dili adlaw ha. Siya usab mihunong na sa iyang kaugalingon nga mga buhat. Mihunong na. So undangan na nato na mga buhat nga sakripisyo, undangan nato na mga buhat nga walay kay ugmaon, walay paglaom. Walay ebidensya nga mahatag may gala nga kini akong buhaton ni. Mo ni makahatag og kinabuhing dayon. Wala na. Kaya ang Dios may gala mo ini buhat alang nato. Ang ato lamang mo ang pagdawat. Ang buhato nato may gala nga giingon nga magpabilin ta diha sa pahulay. Sa diyang mahimot ang Kristohano, naka-experience ta nga pagdawat ni Kristo unsay kabubuton si Ginoo. Maghatag tag respeto siyang pulong. Magbasa ta siyang pulong kada adlaw. Mao na ang Ginoo may gala mag-atiman sa iyang mga gipatubo sa iyang mga binuhat. Nan karon kung wa ta nakaagi og pagdawat ni Kristo, kinahanglan ta makaagi kay si Kristo misulti, you must be born again. So usa ta ka bag-ong binuhat, aron mabago tang binuhat, ang Ginoo mo'y mo supply may gala sa atong panginahanglan espirituhanon. Siya mo'y mag-atiman. So mo na magkaigsunan. So sunod, possessing of rest. Kining ato ang posisyon sa pahulay. Sa verse number 3, kung atong lakbitan may gala, mao gyapon nga chapter, ingon diha may gala sa verse number 3. Sa chapter 4. For we which have believed do enter into rest. Kay kita nga mituo, misulod ngadto sa pahulay. Di ba? Klaro kayo may gala ang gisulti may gala sa kasulatan. Kay kita nga mituo nagsulod ngadto sa pahulay. Kita mituo man ta nga si Kristo maoy nagpakamatay sa cross, nagpaagas siyang hamiling dugo. Nalubong siya, nang tagtulo kadlaw na banhaw, kay mao man to'y maayong balita. Mao to'y
gahom sa Dios kun ato tong tuhuan katuyang gihimo alang sa atong kaluwasan. Makigrelasyon ta ni Kristo. Pinaagi niya na kay siya may bugto nga gasa. Karon giingnan na ta nga kay kung mituo ta niadto kay kita nga mituo nagasulod ngadto sa pahulay. Ingon sa iyang gisulti, ingon sa akong gipanumpa diha sa akong kapungot kung sila mosulod ngadto sa akong pahulay bisan nga ang mga buhat natapos na gikan pa sa pagtukod sa kalibutan. Laliman mo na, wa pa gitukod may galang kalibutan, gitagan-an na daytas Ginoo. Tinato naon. Sumuna nga ayaw pagpalabi og ayaw pagpalabi og palingla sa kwarta. Ang uban may gala na ninglag yung maayo sa kwarta. Kay nga naman, tungod sa kwarta mahigala maoy ni dominar silang kinabuhi. Dili sila muhunong sa pagpamaligyag droga. Nagpadayon sila. Tungod kay nindot ang kwarta. Makaigsunan, mao nay nakasayop natong mga tao kung kita mahigala gidominar na sa kwarta. Ang kwarta mahigala gikinahanglan nato. Pero kita'y mo dominar. Dili kay kita'y dominahon sa kwarta. Kung kita'y dominahon sa kwarta, mao nang wala na Dios may gala dihas tong kasing-kasing. Musimba tuta pero kinsa man atong gisimba? Makita na to may gala nga daghang manimba. Ang pagsigig simba dili na mo'y basihanan. Dili na mo'y basihanan nga nakasulod na tas pahulay. Ang basihanan may gala ang atong kasing-kasing. Kasing-kasing ba? Nga makasulod diha sa pahulay. Mo na giingon may gala sa pulong sa Ginoo. Kung ato atuon ang verse number 11, katong ibasa nato ganiya. Now, let us labor therefore to enter into that rest, lest any man fall after the same example of unbelief. Tiaw mo na, busa kita managhago sa pagsulod ngadto ni ana nga pahulay. Maghago kitag sulod. Asa man ta maghago og sulod? Diha kang Kristo. Diha ta maghago og sulod. Busa kita maghago sa pagsulod ngadto ni ana nga pahulay basin si bisan kinsa nga tawo nga mahulog subay sa samang panag-ingnan sa pagkadili matinuhuon. Mahulog yun ang tao. Kung dili siya matinuhuon kay ang pahulay gitukod dias kasing-kasing. Mo bitaw na nga daghan ang mga Kristohanon nga konbiktado nga Kristohanon. Naka-experience sa pagdawat ni Kristo. So ibutang sa maayong binuhatan. Ang mga maayong binuhatan sa mata sa Ginoo mao nang magbasa ka og Biblia. Dili nang mga binuhatan may gala nga sa atong gihunahuna nga sa tawhanon. Sa espirituhanong binuhatan mo nay specific nga gusto sa Ginoo ba nga siya may magasupply. Panlakaw mo og iwali ang mga balita, mao man na. Ay mo kabalaka sa unsa inyong kaunon, unsa inyong suoton. Basta ang mga maayong buhat gibuhat sa tao. Tungod og alang siyang kabubuton kanang great commandment ba. So mao nang ang specific nga mga maayong buhat kana moapil may gala sa street preaching, kana moapil may gala sa papanghatag, distribute og tracts. Pagbasa, pag Bible study, mao na yung mga maayong buhat sa pananaw sa Dios. Dili na mga buhat may gala nga unsa pananiha. Di ba? Kita manggod kay ari manggod ta sa mga maayong binuhatan, mga maayong binuhatan nga sa atong pananaw may gala kanang buhat sa unod ba? Kanang moingon ta nga, di lang ta manapaw. Di lang ta mupatay. Mga kuan man na, mga maayong binuhatan na sa unod. Pero kinsa ba'y makahimo ni ana? Tinuod, wala ka nakapatay may gala. Physically, wala ka nakapatay. Pero dili po na garantiya may gala nga wa ka kapatay sa tibok nimong kinabuhi nga malangit ka. Dili mo po na mo'y garantiya. Kay, bisag wa ka kapatay physically, pero sa imong hunahuna makaigsunan in taon, sa imong hunahuna og pananaw, makasala gihapon ta. Kay makasala man taon sa may bato na to. Di ba? Kinahanglan tang musulod may galas pahulay. Ingon ana, mo ni gitudlo may galas balang sulatan, musulod tas pahulay. Nga dili ta magbaton may galag pagkadili matinuon tungod kay maghatag nagpeligroso sa atong kalag.
Ingon diha, busa kita maghago sa pagsulod ngadto sa pahulay. Basin si bisan kinsa nga tao nga mahulog subay sa samang panag-ingnan sa pagdili matinuon. Unbelief. Perils to rest. Immediate danger. Kanang doon na di ay hinanali may gala nga kakuyaw. Na hinanali nga kakuyaw? Kung atong tanawon may gala ang Hebrews sa chapter 3, verse number 12. Tanawon na ito may buntag ni Ma'am Lia Lambirang. May buntag ni mo diya, ma'am. Kumusta man ang Cebu? Nanay kuryente diha. Salamat kayo. Verse number 12. Usa giingon may galas pulong sa Ginoo. Ingon diha, pahimangno ha, take heed. Kay take heed, pagmatngon, brethren. So, kung Kristohanon ka, ako Kristohanon, kinahanglan ta magmatngon. Di ba? Na, pahimangno ay, klaro kayo. Hebrews chapter 3, verse number 12. Pagmatngon, mga igsuon, muna nga, mga kabrad, mga kasister, magmatngon. Na, pagmatngon, mga igsuon, basin anaa diha, ni bisan kinsa kaninyo ang usa ka dautan nga kasing-kasing sa pagkadili matinuon sa pagbiya gikan sa buhi nga Dios. Atong eksaminon may galang atong kasing-kasing. Unsa ba ang naa sa atong kasing-kasing? Nisulod tas pahulay tinuod ba gyud nga si Kristo nga buhi nga Dios atong gituhuan na dahil itong kasing-kasing. Eksaminon na to na. Kay basin giingon may galas pulong, basin kinsa kaninyo ang usa ka dautan nga kasing-kasing. Kay dautan may galas pananaw sa Dios kung kita muampo og dili tinuod nga Dios. Mao man na may gala. Mao na kay bisag unsaon may gala mo nay gipasidaan nga sugo sa Ginoo gikan pa sa karaang tugon hangtod sa bag-ong tugon. Nagpabilin kana nga mando sa Ginoo. Kanang ingon niya, bantayi ang akong kasuguan. Kanang sugo may gala nga bantayan, dili ta magampo og lahi nga Dios. Mao na. Usahay man gud may gala kay atong sagulan man gud og mga unsa pa na nga mga butang nga dili makahatag may galag kalambuan sa atong espirituhanong kinabuhi. Di na ta maghatag pa og lain. Kay maura na may galag ibalik-balik. Ngano man tong mga hari sa Jerusalem kaniadto, sunod may gala nga mga hari ni David, human nga si David natigulang, dayon namatay siya. Si Solomon ang puli, then human si Solomon. 40 ka tuig nga naghari si David. 40 ka tuig po nga naghari si Solomon, 80. Ingon nila bitaw. Ako lang idalikitan ba, ingon na pasigarbo dayon sa Islam. Islam ba? Pasigarbo dayon sila. Nga ang Islam natukod na wa pa si David. Mga kaigsunan sa panahon ni David, sa iyang paghari, 40 ka tuig, o sa paghari ni Solomon, 40 ka tuig, sa ito pa 80. Aya pa ning gawas may galang Islam. So asa may kinsa may nagsultis kamatuoran. Ingon ana ba? Kini may gala base ni kasaysayan sa balaang kasulatan. Dili mahimo nga mukuanta kanang makiglalista nga atong i-insist pero wala tay mga pagsusi nga gihimo. Ana ba? Kinahanglan doon tayo mga pagsusi. Kamatuoran nga iya sa Dios. Kaya ang Dios may gala nagpadayag na. Dili mahimong malimbungan may gala ang Dios. Sumuna nga, dili ta magpalimbong pod kay kung nisalig ta sa pulong sa Ginoo, misulod ta sa tinuod nga pahulay, ayaw pagpalimbong ning kalibutana. Take heed. Magmatngon. Pagmatngon mga igsuon, basin anaa diha sa bisan kinsa kaninyo ang usa ka dautan nga kasing-kasing sa pagkadili matinuon sa pagbiya gikan sa buhi nga Dios. Ikaw ba nibiya ba gikan sa buhi nga Dios or wala pa ka nakabaton og pakigrelasyon sa buhi nga Dios? Kung kita karon mga kaigsunan atong nasusi sa atong kasing-kasing nga wala pa ta nakigrelasyon sa buhi nga Dios, kinahanglan ta makigrelasyon. Sama kang Nicodemo nga gituduan ni Kristo, you must be born again. Kanang mas unsa man kinahanglan dili? Kinahanglan. Para sa to espirituhanong kahimtang kay kung dili ta
Magpabilin ta sa pagkadili matinuon, magpabilin ta mahigala sa paghupot sa mga pagtulunan nga walay mahatang nga kaugmaon. Lisod kayo, gimarkahan ka og lapida RIP pero dili day tinuod nga duna kay RIP kay adto ka sa impierno mugtigpasaw. Dili tinuod nga RIP, mo bitaw na makauna-una ko ba? Nindot kayo ang lubong. Nailubong nga nindot kayo kay kwartahan. Ang problema ang kalagba. Malipayon ka sa dito. Aircon may gala nga gipuy-an dinis kalibutan pero ini kamatay makaiksunan aircon ka ha ang iyang gipuy-an. Di ka may gala nga ang iyang kalag nag-anto sa kasakitan. May buntag ni Kapitan Regino Ocana, may buntag ni mo Kap. God E.M. Brad, Nonoy og sa tanan nga naminaw karong buntaga. Salamat Kap. May buntag ni Sir Boy Cortel, maayong buntag Sir, off and on pa ang signal dere sa Surigao City. Sige lang sir. On and off pa kay wala pa mangyod no kay human sa bagyong Odette. Ana mangyod. Sige lang, paabot lang ta kay ang tanang gyud nga mga panghitabo sa kalibutan iyagid sa Ginoo. Iyagid sa Ginoo. Kanang bitong ingon may gala nga unya kana ang mga daotan nga mahitabo nga iya sayawa gitugot sa Ginoo. Yes, gitugot na. Kay bisag unsaon mo bali-bali may galagbasa ang karaang tugon. Ngano nga ang mga tao gitugyan may gala sa daotan? Kay nakahimo sila og kalapasan. Kita manggod si David. Kapila may gala nakahimo kalapasan si David? Kapila? Kadaghan oy. Pero unsa iyang gihimo? Ni-deny ba siya sa kalapasan iyang gihimo? Wala siya may deny. May angkon siya. Gani mga nangayo sa pasaylos Ginoo. Katong nakasala siya, gisulayan siya may gala ni Satanas. Gisulayan siya ba? Giingnan nga ipaihap ang mga tao sakop sa Israel. Tuod man iyang gisugo ang iyang labaw nga kasundaluhan, si Joab, iyang gisugo nga ipa. Ana ba? Pero usa da ito ka pagpanglingla sa yawa nga gitugot may gala. Tungod kay dunay mga kasayipanan nga mahimo nato. Kana bang kini manggong consequences o kining trials lahi na kinala makabalota nga moingon dayon ta nga kini pagsulay gyud ni makaigsunan. Ang pagsulay kun wala ka nakahimo ba og kanang yunanay mangunaw pananglitan nakahimo nakay gihimo nga sala kitara may nakahibaw may gala di man ingon nga dayag tinaguan nga sala ba natay gitaguan nga sala karon ni sangpot may gala nga mugawas ba parehana karon kabit-kabit pananglitan kabit-kabit tago-tago gyud perting tago-tago maabot may gala ang panahon nga mabulgar karon nabutyag sakpan yun ana. So, dili na siya trials. Consequences na at tubangon nimo kung unsa imong nahimo nga sala. Silot ni ana kay nabutyag man. Posible mapriso ka, posible ana ba? Consequences na kanang trials may gala nga kung imong balikan tan-aw nimo wala mo koy nahimong kasaypanan. Lord, nganong imo ning gitugot? Ana, ay ampo sa Ginoo. Mo na yung mga trials. Mo nang usahay kita may gala ato manggisagol. Mingon tag trials pero kita rabia mo naghimo may gala sa mao nga kasaypanan. Pareha ba ni David? Mga kaigsunan, si Adan, si Eva, nakasala sila. Human silang nakasala, wala sila moangkon. Namakak sila. Di ba nagtulod-tulod sila? Niingon si Adan, Ginoo, tungod mangud sa babae nga imong gihatag nako. Ingon po ang babae, tungod mangud sa bitin. Nagtulod-tulod, wala mangkon. So inana may gala ang kinaya sa tao. Karon, mao gyapon ang atong kinaya. Dili ta moangkon may gala kasaypanan. Ang gusto sa Ginoo nga moangkon ta. Mo na ba? Kung dili ta moangkon og kasaypanan, dili ta makasulod may galas pahulay. Ang pahulay nga giingon dinhi, pahulay dayon mao si Kristo. Kay kinabuhing dayon man ang gisgutan diha, mao man si Kristo. Ingon dinhi sa Hebrews chapter 3 verse number 12, pagmatngon mga igsuon.
gi pasidan-an usa ka pamaagi may galas pagpasidaan. Kung dili ta mabasa ani nga pulong, kay balo day ta. Di ba? Wala ta kay balo nga na day pasidaan may galas pulong sa Ginoo. Abi ninyo, ang pulong sa Ginoo kompleto na. May kag parte sa negosyo, may kag parte sa eskwela, naa di as pulong sa Ginoo, nagtudlo ng daan. Ang problema lang, di man ta mutuo may galas siyang pulong. Ang tao nga dili mutuo siyang pulong, nagbutang sa iyang kapiligroso sa iyang kalag. Mo ni ha? Verse number 13. Kung sige ingon diha, but exhort one another daily. Kinanglan di ay nga ang matag usa dasigo nato kada adlaw. Ingon niya but exhort one another daily while it is called today. Karong adlaw, lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. Apan dasiga ang usa og usa adlaw-adlaw. Samtang kini gitawag og karong adlaw. Mo bitaw na nga kada adlaw ta nga muhimo may gala sa pagtuki niini kay usa ni kapaagi may gala sa pagdasig. Kanato may gala nga wala pa relasyon di ni Kristo oy mao ni ang bugtong paagi nga unta kita mablihan tunahuna ba nga ay mao din ni bugtong paagi kung gusto dita nga makasaka og langit mao din ni gustong dili kay makasaka og langit kung gusto dita makaadto sa gingharian sa Dios kay ang gisgutan dinhi may gala gingharian sa Dios man kung may isgot ta may gala og kanang gingharian sa langit lahi man na nga klase gingharian sa Dios specific kay ang giskutan ni Kristo og ni Nicodemo si Kristo nagsulti sa iyang gingharian. Di ba? Inana ba? Dili may gala sa religion, wa man to naghisgot may gala religion. Nya labaw na nga si Kristo may gala naghatag og kamanduan nga isangyaw ang maayong balita. Wala sa maingon nga isangyaw ang religion. Wala. Bisag unsaon na tog bali-bali may gala, di lang ta kanang daghan kay magpasigarbo karon mga nagkalain-laing reliyon. Nga maingon may gala nga kini ang reliyon nga gitukod ni Kristo. O sige, tagaan na tog pagtugot nga mo na reliyon nga gitukod ni Kristo. Ang pangutana, nagtudlo ba og kaluwasan sa matag usa? Nagtudlo ba kaluwasan? Na nakasiguro ba nga ikaw, kita, mamatay, kasiguro ba ta nga makaadto ta sa gingharian sa Dios? Kini may gala, siniguro ba kini? Siniguro ni. Kining giingon din sa pulong sa Ginoo. Mo nang dasiga, apan dasiga ang matag usa adlaw-adlaw, samtang kini gitawag og karong adlaw, basin si bisan kinsa kaninyo nga mahimong magahi pinaagi sa pagkamalimbungon sa sala. Kung magahi ka, dili ka mutuo siyang pulong, mangyamid gani ka, tuo man kanang nunoy. Oy, ayaw tuhoy nga ako. Kay kining pulong nga akong gisgutan, dili ni ako. Iyan ay sa Ginoo nga gibilin nga ni kanato. Kita na sayod nga ang pulong sa Dios mo'y gibilin usa ka butang nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Pangitag butang diha nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Pangita ko butang. Unsa may butang nga imo makita ning kalibutan nga mulungtad hangtod sa kahangturan? Naa ba? Wala makaigsunan. Ang bugtong pulong sa Ginoo maoy mulungtad hangtod sa kahangturan. Kay si Jesus Kristo nagasulti sa John 24 verse number 35. Huwag ko masayo pa. Matthew di ay. Matthew 24 verse number 35. Now, si Kristo nagsulti ana. Mao na makaingon ta may gala ang Biblia tinuod. Ang Biblia mo'y butang nga gihatag sa Ginoo dinhi sa kalibutan nga atong mahibaluan nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Walay laing butang nga mulungtad ning kalibutan na. Unsa nga butang nga nian ning kalibutan nga mulungtad hangtod sa kahangturan naa ba? Walay lain. Ang gipadayag ni Kristo mao ang iyang pulong. Mo nang kutob sa mutuo siyang pulong, napoy kinabuhing walay katapusan, mulungtad pod. Kung ang Dios may gala mulungtad hangtod sa kahangturan, tanang mutuo niya mulungtad pod hangtod sa kahangturan. Minaabay religion diha? Nga mulungtad hangtod sa kahangturan? Kini nga pulong, naa ba ni sa inyohang pagtudlo? O wala? Kung wala,
Nan unsa man nga klase nga pagsimba atong gihimo matag semana o unsa man nga klase nga pagsimba atong gihimo matag adlaw kung kada adlaw ta nagsimba. Pero wa tay nakatunan nga pakigrelasyon sa Ginoo, unsa may atong paglaom? Unsa may imong paglaom? Kung magpasigarbo ta may nga kini nga religion mao ni ang gitukon ni Kristo gikan pa sa Jerusalem. Ang pangutana, nakay relasyon ni Kristo wala? Kung nakay relasyon ni Kristo, unsa nga paagi? Unsa nga paagi nga makigrelasyon ta ni Kristo? Kung wa kay relasyon ni Kristo, sigurado ka nga makasaka ka sa kingharian sa Dios? Mo na makaigsunan, di ba? So, mo na may gala nga kung atong balikan ang Hebrews chapter 3, usa ka pahimangno may gala, ha? Ato lang tong gisingit may gala, pero mo na ba ato lang giklaro nga kung magpabilin ta may gala nga dili matinhuon siyang pulong, giingon din sa atong title, ang makuyaw o kapiligroso may gala sa atong kalag, atong gibutang diha sa kapiligro. Oh. Mao nang exhort one another daily. So dili gyud may gala masayop kita, di gyud may gala masayop ang Ginoo nga kung kita may gala maghisgot sa matag buntag bisan tod og Facebook rani ato ang gigamit, internet, dunay mga internet connection mo rin makakita. Pero ato ning gamiton mintras buhi pa ta alang sa kahimayaan sa Ginoo. Karon kita mawala man og galing nining kalibutana kung asa tataman, dili ta magmahay sa atong kaugalingon. Nga naman, naa naman ang iyang pulong, misulod man tas pahulay. Mo nang wala tay lain nga hisgutan matag adlaw hangtod may gala sa atong pagkapupo sa atong kinabuhi. Wala tay lain hisgutan. Kay para mas kahimayaan sa Dios. Kung maghisgot na mahigalag politika, puro sa mana pa si garbo, puro lang pagpangdaot, pero unsa bay maani nila niana? Wala. Oh. Daghan ang mga matay mahigala sa panahon sa pangampanya kay dunay makuyapan kay taas ang presyo sa dugo. Pero unsa ang ilang paglaom, nabay paglaom sa ilang kalag? Makaigsunan, dili ta makakita og paglaom diya sa pulong sa Ginoo. Mao ni nga relevance of the scripture. Kaning kaayuhan ba nga mahatag may galas pulong sa Ginoo? Dako kay kaayuhan. Divine word. Kung atong tanawon may gala ang Hebrews, atong parayunon to atong gibasa ganiya atong text, no? Sa verse number 12. Na kaayuhan, divine word. Divine word. Kitawag may galag divine word. Sa verse number 12. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Kinsa may makasuta may gala, makasuta sa intensyon sa kasing-kasing sa tao. Kinsa man? Di ba ang pulong? Mga kaigsunan, 101% nga atong saligan o tuhuan ang pulong sa Ginoo. Kaya ang pulong sa Ginoo buhi. Na, klaro kayo may gala. Ingon diha, kay ang pulong sa Dios buhi, quick, and powerful, o gamhanan, o mas mahait pa kaysa bisan unsa nga espada nga duha ang sulab, nga nagadulot bisan pangadto sa pagkabahin sa kalag og espiritu, og sa mga lutahan og dugukan sa bukog, og sa tigtugkad sa mga panghunahuna og mga katuyuan sa kasing-kasing. Kinsa may makasuta? Kinsay makatugkad may galas kasing-kasing sa tao? Kita, kinsa? Ang pulong sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo buhi. Kay nga naman, ang pulong sa Ginoo mao ni si Kristo in taon. Ang pulong nga nagpakatao mao ni si Kristo. Nan gitudloan ta nga mosulod ta diha sa pahulay. Diha ni Kristo. Undangan na nato mga buhat nga nagtuot ta nga mo'y makaluwas sa atong kalag. Dili di ay. Kana mga buhat may gala ba nga pangadji. Kanang buhat may gala nga pamisa. Oh, dili ko again sa inyong ipanghimo, pero mo ni ang kamaturang gisulti sa balaang kasulatan. Mo ni may gala ang gitudlo sa mga Israelites.
ang gitudlo ba sa Ginoo ngadto sa mga Israelites. Bisan pa wala pa maumol ang Israelites sa panahon pa ni Abraham. Sa panahon pa ni Adan, ang Dios na ana diha, gatudlo na siya. Oh. Gatudlo na siya may gala og kanang espirituhanon. Mao na may gala living word, gitawag may galag buhing pulong. Kaya mismo si Kristo may gala ni sulti biya. Kung atong dalikitan may gala ang John chapter 6 verse number 63. Living word. It is the spirit that quickeneth the flesh, profiteth nothing. The words that I speak unto you, they are spirit and they are life. Kinabuhi. Muna ingon ni Kristo. Daghan sa mga Hudiyo nga dili mo tuo sa iyang gisulti. Bisan si Nicodemo. Ang espiritu mao ang nagabuhi. Ang unod walay kapuslanan. Tiyaw mo na. Muna atong gikahadlokan may gala nga ang atong lawas matakdan may gala sa variant. Pero walay kapuslanan at tubangan sa Dios. Karon nasayod ta may gala. Nga ang atong lawas tay walay kapuslanan. Pasag din na imong lawas nga girayuma, giarthritis. Ang importante diha mosulot tas paulay kay ang atong kalag may atong ipanaganan. Mo nang naa. Ang espiritu mao ang nagabuhi, ang unod walay kapuslanan. Ang mga pulong nga akong gisulti nga na kaninyo, sila espiritu og sila kinabuhi. Klaro kay na ha? Ingon ni Kristo, mo na gitawag may galag living word. Bisan si Peter, ang mga disciples ni Kristo, gipamatud-an ni Peter may gala sa 1 Peter chapter 1 verse number 23. Living word. Ingon sa being born again, not of corruptible seed. Ikaw na born again ka na ba? Muna giingon ni Kristo. You must be born again. Kinahanglan siya. Ayaw isipa may gala nga ang pagka-born again, religion na. Kay dili na religion. Pagpakigrelasyon na ngadto sa Dios. Diha ang bugtong paagi. Mingon ta may gala, ready na kong mamatay. Ready na ka? Kumusta man imong relasyon? Okay na. Ako nang gidawat si Kristo, akong bugtong personal manuluwas. Kanus-a. Niatong tuig 2003, bulan sa Agosto. Ako personally, gidawat ako si Kristo. Ingon na. So naka-experience ko. Ikaw naka-experience ka pagpakigrelasyon sa Ginoo. Mula ingon ni Peter, being born again, isip ingon nga gipanganak pag-usab, dili pinaagi sa madunoton nga binhi. Kay sa espirituhanon man nga pagkatao, apan pinaagi sa dili madunoton, pinaagi sa pulong sa Dios. Diha sa pulong, nagsandig ta sa pulong nga buhi og nagapabilin sa kahangturan. Mao na may gala. Kutob sa tao nga motuo may gala siyang pulong, kutob sa tao nga mosulod may gala sa iyang pahulay nga mao iyang pulong, mabuhi angtod sa kaangturan. Powerful words kanang giingon dia powerful. Power katong giingon sa kuan ba sa Hebrews chapter atong balikan may gala Hebrews chapter 4 verse number 12. Kanang giingon diyang powerful. Kanang giingon diya. For the word of God is quick and powerful. Powerful. Powerful word. Ang pulong nga power, nagpasabot may galang nga aktibo, produktibo. Ang pulong sa Dios naghatag og espirituhanong kinabuhi sa mga makasasala og nagbag-o sa kinabuhi sa mga magtotoo. Mo na makaigsunan. Ako wala ko nahimong bag-ong kinabuhi tungod sa akong kaugalingong binuhatan. Dili. Tungod na may galas akong pagdawat ni Kristo niya tong tuig 2003 bulan sa Agosto. Ako siyang gidawat nga akong bugto ang personal nga manluluwas. Mao nay gahom sa Dios. Pulong nga kitang mga makasasala iyang gibag-o. Iyang giusab, usa na ka bag-ong binuhat. Mo nang pagka-born again, bagong binuhat na, atubangan sa Ginoo. Alang sa mga tanang magtotoo. Di ba? Mo na makaigsunan. Dayon,
ugma ato ning tiwason kay medyo piki naman tas panahon. Doon na pa'y mga lugar dire wala pa'y kuryente. Labi na sa Lapu-Lapu City. Kato akong igsuon dito sa Lapu-Lapu, wa pa'y kuryente sila bitaw. So, muna nga di pa sila kadungog sa ato ang Sibya. Sige lang. Pwede raman po nga mabisitahan ninyo na ambot tay kanang sa atong YouTube channel. Pangita lang diha kay ato maning i-post po nga to. Para nga ang ato mga kaigsunan nga kulang sa kadasig sa pulong sa Ginoo kana bitawng usahay may gala ang ato og yung kinaiya mo ni. Kung dili ta kuminsido may gala sa espiritu, dili ta madasigon. Abi nimo usama ni kamatlang may gala sa papakig-away sa isip usa ka Kristiyanon. Ang atong kinaiya dili yun ganahan mo basa og pulong sa Ginoo. Kay ngano ang yawa may gala, di gyud na ganahag pulong sa Ginoo. Mugamit og pulong sa Ginoo ang yawa. Mugamit og pulong sa Ginoo. Pero dili na ganahan mo basa. Matan man na siya spinya kay karaan ko ng yawa god. Dayon mo na nga atong kinaiya. Dili ta ganahan may gala mo basa. Pero unsaon man nato paagi atong pugson ang atong kaugalingon. Ato bang pakig-awayan mo nay pagpakig-away sa espirituhanong kahimtang. Pagpakig-away. Makahimo dili ta makahimo pero tungod kay atong hatagan og gahin ang balaang espiritu nga ato ang nga mo'y modomina na to ba? So mo nang naa makaigsunan nga mugahinta og oras, adlaw nga mubasa ta siyang pulong. Kaya ang pagbasa siyang pulong usa ka pamaagi sa Ginoo nga nakigsulti ta sa Dios. Ingon ana, kay naay mensahe naay mabasahan nimo diha nga mutisok sa imong kasing-kasing hunahuna ug ang balaang espiritu mo'y maghatag kanato og pagpanabot. Ingon ana makaigsunan. So mo na nga dili ta ganahan mubasa. So ato nang pakig-away. Pakig-away nato na kay ang atong ang pagkakristohanon manggod pakig-away ni siya. Dili sa atong unodnon nga pakig-away, dili sa dugo man giingon sa balaang kasulatan, pero pagpakig-away sa espirituhanong kahimtang. Iya na sa Dios. So mo nang ang kabubuton sa Ginoo nga malipay siya sa mga maayong buhat, pagbasa og Biblia, pag-attender may gala sa Bible study o panagtigom. Unsang adlaw mo managtigom? Adlaw nga Sabado, Domingo, Biyernes. Kami may gala magtigom mi adlaw Domingo. So mo na amo So kamo kung magtigom mo og adlaw nga Sabado inyo na. Kung magtigom mo og adlaw nga Biyernes inyo na. Para sa Saudi, magtigom mi adlaw gyud nga Biyernes. Kay ngano man ang adlaw nga Biyernes mo manay adlaw nga gihatag sa gobyerno sa Saudi nga mupahulay ang mga trabahante. Dili pa mo trabaho, dili mo sulod sa trabaho. Kay mupahulay man, so unsay buhaton diha sa mga nagpuyo diha sa akomodasyon, so mo-attender may galaw panagtigom. Pagdasig sa matag usa nga mga Kristohanon, ingon na Friday. Wala nagsimba may galag adlaw atong tarungon ang adlaw may gala dili mo atong gisimba. Kana nga adlaw mo ni atong gigahin kay mo na nga adlaw nga magtipok ang mga Kristohanon. Kay ang pagsimba sa kamatuoran diha sa espiritu kamatuoran diha sa buhi nga Dios, pagdasig sa mga Kristohanon. Pagdasig ba? Ingon ana may gala mo nang giingon nga magdinasigay ang matag usa. Magdinasigay. Unsa may kadasig may gala kung di ta mo simba wate kadasig. Diha may gala. Dili ang adlaw mo'y gisimba, kundi dili ang buhi nga Dios. Nganong mo simba ta? Kay giluwas ta sa Dios. Ingon ana, dili nang nganong mo simba ta kay para luwason. Useless na imong pagsimba. Nganong mo simba ta sa buhi nga Dios? Kay giluwas ta niya. Mao ni may gala ni sulod na ta sa pahulay. So ugma ato ni tibawason may kaigsunan. Kay taas pa ni nya daghan patag makutlo may gala nga mga mahinungdanong butang, mawa na to mahibalui. May baluan na to din sa padayon natong pananghisgot. Sa title palang daan may gala, The Danger of Unbelief. Ayaw gyud ibutang may gala ba sa peligro ang imuhang kalag. Kung nabalakat na may gala sa atong physical nga kahimtang, mas labaw na tong kabalakan karon ang atong espirituhanong kahimtang. Nga diin ang atong kalag, mo intawoy mag-antos sa kasakitan
nga walay katapusan. Impierno na. Muna makaigsunan nga ang pulong sa Ginoo hugot nga nagpasidaan nga ang pagkadili matinhuon naghatag may galag peligro sa atong kalag. Peligroso kayo. Pero wala naman tayo ingong panahon kay ang tanang butang nining kalibutan doon naman gyoy kinutuban. Sama sa atong panag-uban nga adunay panahon sa pagtapos o pagsugod og nining orasa panahon na usab alang sa pagtapos. Salamat kayo ni Sir Rehonghong Tracarol, ni Ate Mimi Salome Madrid nga miduyog karon, ni Sir Abner Lapiceros, ni Ma'am Lia Lamberang, ni Kapitan Regino Ocana, kapitan din ni sa Barangay Luinab, ni Sir Boy Cortel. Salamat kaninyo dihang tanan. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong kabrad sa kangina nonoy bi magpasalamat umingon. Maayong buntag Iligan. Inyong nabati ang tulumanon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Panikay-sikay sa Kristohanong kabuntagon. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.